Human sa pila ka semana nga spekulasyon, Zanjoe Marudo mi kumpirmar nga buwag na sila ni Bea Alonzo. Ang kumpirmasyon gibutyag ni Zanjoe ato sa interview niya kang Boy Abunda kagabi sa Tonight with Boy Abunda. Kaya namdumang ang duha giistoryahan og maayo sa mga showbiz columnists kinsa miingon nga si Zanjoe nasakpan ni Bea nga nanglimbong kaniya. Misiyaw pagmaayo ang spekulasyon nga buwag na ang duha human sila mi bakasyon sa gawas sa nasud apan dili kuyog. Si Zanjoe miadto sa Europe samtang si Bea miadto sa Japan. Apan sa interview kagabi, wala na mohatag og dugang detalye si Zanjoe kabahin sa ilang panagbuwag. Gawas lang sa pag-admiter nga buwag na sila ni Bea. Sa diyang gipangutana siya kung unsaon o giunsa niya karon pag-cope sa panagbuwag, iyang tubag, wala namang madaling way, so kailangan talagang pagdaanan. Ang relasyon ni Zanjoe ug Bea niabot og kapin 4 ka tuig human sila miangkon nga sila na ni adtong October 2011.